Hmm. Oh, napa. Update sa to ang presyo sa isda diri karon. Dili ang tagsi tinta. Ang katong tagsi tinta ang kilo adto ratong July. Bulan sa July ratong nagpresyo mi diri og tagsi tinta 80 ang kilo sa among isda. So karon ang presyo sa isda karon magdepende na sa kadak-on na ay 120, na ay 130, na apoy 160 ang komparada sa isda. Noibe no? Muna yung mga laborer, mga senior citizen. Muna yung mga kuan, komprador karon. Liborer nila. Hindi. Magpatawag pa to. Libor. Anak ko na to, sutaron pa lain daw. Kalari. Ayaw ka ka, kaya gipili. Pili kumpra na, Nel? 12 o 125. Lumisyo. 120 o 145. Magdepende sa kadak-on sa isda. Di wala na tong tagsitinta ang kilo. Ato ratong panahon sa kuan. Ato ratong bulan sa July ang kuan. July, August ang among tagsitinta ang kilo. Sitinta 80. Karon gatos kapin na 140, 120 ang gagmay. Dayon ang dagko 130. Dayon ang dagko 160. Magdepende lagi sa kuan. 160. Ang katong 160 tong dagko na jud katong tuong og city. Size city. Kanino ibe 145? Gaw 140? 130? Kila? 130? Ang Ano 140? 140 ni. 140 dayon 120. 145. 145 di ay. 145 then 120. Na si Tinsiro tay, nastimi uri tay. Tuong og Gis. Ay, noibi dagway. Karan movie. Tuong og noibi og Gis. Gagmay to. Manay kita ilang sudanon, tiga may ra. Dapat ilagtan agad ko no. Dahan kayo. Wala na yung mo to. Ano pa day gihakot oh. Pa day gihakot. Oh. Ano pa gihakot. Pa oh. Oh, napa. Duwad. Kubate makarga na. Ayo oh. Kami pong day pangulam. Adok mo kang ulam nga di mo ka muuli. Uyod. 40. Hala, daghang kayong isda. Inday. Mo ang presyo karon 120 to 160. Bahin sila silang sudanon. Sudanon sa mananagat. Ay, duwe ma. Dosi na.